Napukaw gikan sa pagkatulog ang mga residente sa Barangay Matina Gravahan sa Davao City pasado alauna ganinang kadlawon tungod sa dakong sunog na apagyoy ni buto nga LPG. Para sa kumpletong detalye ana mo balita si Chris Quijada sa Radyo 5 True FM Davao. Oh my God. Nagdilaab na kalayo ang nipukaw sa mga residente sa Matina Gravahan sa Davao City pasado launa kaganihang kadlawon. Tunga-tunga sa sunog na ay kusog nga buto ang kalit nga nilanog sa palibo tungod sa tangke sa LPG nga naabtan sa kalayo. Nag-inyahay panggawa sa ilang mga balay ug nanagan sa mas luwas nga lugar ang mga residente. Dalisad na abot ang mga bombero sa maong lugar. Pero naglisod sila tungod sa kaguot sa agianan pasulod kay nagsingkit man ang mga balay. Paspas kaayo ni katag ang kalayo tungod kay kadaghanan sa mga balay ang gama lamang sa light materials. Ang residente nga si Annabel emotional kaayo tungod sa nahitabo pero bisag na og daw ang iyang balay, nagpasalamat gihapon siya kay naluwasan ng miyembro sa ilang pamilya. Tabangan mi nga kami tanan nasunugan mo tabangan nga nami magkuan ng mga gamit sa mga kuan, pagkatulog, mga sinina, sa tanan-tanan. Kawa dyan mi nadalabisan ano. Nangayo karon og dinali ang tabang ang mga nasunugan. Kaon, tabang may kaon, sinina, wa kay sinina pa tanan. Wa may gamit. Ano lang sir. Magbugas tanan, pagkaon, tubig, nang kuan, tudaan. Ang ingon sa Bureau of Fire Protection Davao, electrical short circuit ang gidudahang hinungdan sa maong sunog. Naabot og third alarm ang maong sunog nga naabtan og sobra 2 ka oras ay ha pa napaong ang maong kalayo. Swerte sad nga walay mga residente ang natrap. Sobra usa ka gatos ka individual ang naapektuhan sa maong sunog. Padayon pa usab nga gisubay karon sa BFP ang kinatibuk ang danyo sa maong balay nga nangasunog. Gibutang karon sa barangay gym ang mga nasunugan. Nahatagan sad sila og pasiunang tabang nga mga food packs og tubig mainom. Padayon usab ang assessment sa CSWDO sa mga apektadong residente. Para sa 1PH, Chris Quijada, Radyo 5 True FM Davao.